Ang atuang Ginoong Hesukristo kanunay nga nagpahinumdum kanato, kanunay nagpahimangno kanato pinaagi sa iyahang mga sambingay nga nadungog nato karon. O kining sambingayan naghatod kanato ngadto sa pagpangutana sa tungtag sa tagsa ka kaugalingon o sa pagpamalandong kanunay kun unsa kita kaandam may tungod sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. Unsa kita kaandam sa pag-abot o sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo diha sa tungtag sa tagsa ka kinabuhi. Mga igsoon, wala kita masayod kanus-a kita mga matay. Wala kita masayod kanus-a matapos ang atong kalibutan. Munang ang Dios naghatag kanatong sambingay nya kinahanglan kitang mangandam sa kanunay. Matag karon gunya atong andamon ang atong tagsatag sa kakaugalingon, ang atong tagsatag sa kakinabuhi. Nganuman, tungod kay wa ta masayod kanus ata mga matay. Kung magisugod tag kinabuhi, dali ra natong mapredict, dali natong mahibal-an kung kanusa ang usa ka bata nga matawo o mahimugso nining kalibutana. Kung ang babae gani magmabdos, makabalon tag kanusa mahimugso ang iyang gisamkon o iyang gimabdos. Kay doon naman tayo mga bulan, kabalo naman tayo pila ka bulan, usa mo gawas ang bata. Pero kung magisgot gani tawag kamatayon, we cannot predict sa atong kamatayon. Wa ta masayod sa atong kamatayon. Kay sama sa gingon ni Jesus, nga sama kini sa usa kaagalon nga milakaw ug wala hibalo sa iyang mga sulugon kanus-a siya mobalik. O sama kini sa sakawatan nga dili mahibalo ang tagbalay kanus-a lungkabon ang iyang balay. Munang diya sa sambingay duha ka kinaiya ang iyang gipakdayag, duha ka kinaiya ang iyang gipakita kanato sa tinuod o sa dili tinuod nga sulugoon o sa sulugoon nga matinud-anon nga nagtuman sa iyang agalon o sa sulugoon nga nagpatuyang nagpasagad sa iyang kaugalingon. Nawasa man kita nabilong niini sa sulugoon nga nagmatinud-anon gayud ngadto sa agalon o sulugoon nga nagpatuyang sa tungtag sa tagsa ka kaugalingon. Usahay mao ni ang tendency kanato. Bata pa man ko, kusgan pa man ko, unya nako mangandam. Kusgan pa kong lawas, unya nako mangandam. Magpatuyang una ako sa kuang gusto ning kalibutana. Una nako magampo, unya nako musimba, unya nako mangumpisal kung magtinga nako or gulang nako. Mo ni kasagaran o tendency nga atong hunahunaon, pero atong hinumduman. Wa ta masayod kanus ata mga matay. Pwede karon, pwede unya, pwede unyang gabi, anytime pwede tang kuhaon sa Ginoo. So unsa man atong buhaton ang pagpangandam kanunay. Sa unsang paagiha kita makaandam sa atong kaugalingon? Number 1. Una, gitagaan kita og gasa sa pagtuo sa Dios. Atong gamiton kining gasaha, atong paligunon atong pagtuo ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagbuhat o mga maayo. Atong ipadayag atong pagtuo diha sa buhat. Ikaduha, ang pag-usisa kanunay sa atong tagsatag sa kakagalingon matag karon og unya. To examine our conscience matag karon og unya. Nga at the end of the day, atong tan-awon unsa man atong nabuhat karong adlaw, mga maayo ba o dili? Ang mga maayo atong pasalamatan sa Ginoo, then ang mga dili maayo atong pangagpasaylo sa Ginoo. Kung mahimo, musimba ta, matag adlaw, sa pagpasalamat sa Ginoo, nga kita gitagaan niya og grasya og laing kay gayunan, laing kinabuhi. Kay diha sa santos nga Eucharistia, aduna kita gitawag og general absolution, nga kung diin mo yung makapapas sa atong mga venial sins. Venial sins. Mobita nang importante kaayo nga diha sa santos nga misa, nga makasugod gayud kita gikan sa sinugdanan gayud, gikan sa pag-entrance o bisan 30 minutes o 15 minutes before the mass naa nata sulod sa simbahan to dispose ourselves
Sa pag-andam sa itong kaugalingon, pagpamalandong sa itong kaugalingon, pagbaliktanaw sa itong kaugalingon, kung siya itong nahimo, and then ato ang pangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Mabitan na mingon ang pari sa pagsugo sa santos nga misa. Aron angayan og takos kita sa pagsaulog ng santos nga Eucharistia, atong hinumduman ang atong kalapasan ug atong pangayon og pasaylo sa atong makagagahom nga amahan. Aron andam kita sa pagdawat sa lawas ug dugo. May isa sa mga butang nga maandam kita sa atong tagsatag sa Kristiyanos. Sa atong tagsatag sa kinabuhi. Muna mangutana ta sa kagalingon, giunsa man nato pag-andam ang atong tagsatag sa kakaugalingon. Sama ba kita sa sulugoon nga matinud-anon nga to si agalon o sama sa sulugoon nga nagpatuyang sa kagalingon, nagpasagad sa kagalingon? Usahay kung maghisgot tag pagpangandam bisan gani di sa santos nga Eucharistia, bisan dili ta andam nga mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, ala maguna-una pagyud tag linya kay mokalawat. Bisan na late na ta sa santos nga misa, bisan naabot na ta nga naghumili na ang pari, nagibanghelyo na, maguna-una pagyud tag kalawat kay mokalawat sa santos nga Eucharistia. Unya nga atong rason, nakaabot na mi sa ebanghelyo. Nakaabot na mi sa humili sa pari. No, dili na sa mao, dili na sa insakto. Ang santos nga Eucharistia dili ni sa magkumbira nga pwede nag maulahita o ginikaulahin nato pwede lang mudrit sa ugkaon. No. Ang santos nga Eucharistia kinahanglan nga magsugod ta sa sinugdanan to dispose ourselves sa pag-usi sa tagsa-tag sa kakaugalingon kung unsa mga sala nga atong nabuhat, mga venial sins nga atong nabuhat ug atong panguyag pasaylo nga to sa Ginoo aron andam angayan ug takos kita nga mudawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Og dili lang kita maandam sa atong tag-sa-tag sa kakaugalingon kundi ang ato sa mga espirituhan nga pagkinabuhi atong giamumahan, atong giandam, ang atong kalag atong giandam. Kay wala kita masayod kanusa kita matapos ning kalibutana, wala kita masayod kanusa atong kamatayon. Munang matag karon og unya atong andamon ang atong tag-sa-tag sa kakaugalingon. Bisan bata pa kita, bisan ligon pa kita, angay kitang mangandam. Labi na karong panahona. Andam mo nato itong tagsatag sa kakaugalingon. Ug mao kini ang ipadayag, mao kini ang buot, ipaabot sa itong Ginoong Hesukristo kanato. Kanus aman ta mangandam, kana na bang magtinga na ta? Kanus aman ta magandam, kanang maglisod na ta? May lagi, kung maabtan patag magtinga, may lagi kung magamtan patag maglisod. What if? Kundi na ta ini kamata, ini kabuntag. What if og karon dayon matapos ang kalibutan? Unya na ata sa estado sa sala. Na ata sa mortal sin. Aduna tay sala nga nabuhat. Magunsa man lamang atong kalag, asa man puluton ang atong kalag. Asa man ta ibutang sa Ginoo. Nasayod kita kung asa kita ibutang sa Ginoo. Nasayod kita kung unsa niya dangatan nato. Kung kita mga matay nga naa sa estado sa sala. Munang makaigsunan ko ni Kristo, palihog, mamalandong ta sa tag sa kakaugalingon. Kung musimba mangganing ta, musimba ta, musugo ta sa santos nga Eucharistia. Dili kay magpaulay-ulahi ta, mutungha ta tunga-tunga ng santos nga misa. Unya maguna-una po taglinya, kay kita maguna-una tagkalawat, murag mahadlok tag mahutdan. Dili na siya mao. Dili na siya insakto. Munang atong ayuhon ang atong kinabuhi, isip mga binunyagan. Atong ayuhon atong kinabuhi, isip mga magtutuo. Atong sundon kung unsay insakto. Kay gitudlo man kana sa Ginoo, gitudlo man kana sa simbahan. Munang matag karon og unya, atong usisahon ang atong tagsa-tag sa kakaugalingon. Matag karon og unya, kung makabuhat man kitag kalapasan, ang atong Ginoong Hesukristo kanunay nagpaabot kanato sa sakramento sa Eucharist, sa kumpisal. Sakramento sa pakighiuli. Anaa siya nagpaabot kanato. Kapila man kita mangumpisal sa usa ka bulan. Kapila man kita modangon sa sakramento sa pakighiuli sa usa ka bulan. Manilang gani sa usa ka bulan makapangumpisal tag kausa. Ang uban pila na katuig walay kumpisal. Pila na katuig walay pagpangaypasaylo ngadto sa Ginoo. Nya umusimba mga lawat pagyud. Nagdugang rata sa tuang mga sala. Nagdugang lang ta sa tuang kalaglagan. Please,
isip-isip mga Kristiyanos, atong seryosuhon ang ato ang pagka-Kristiyano. Pinaagi sa pagbuhat sa angayan atong pagabuhaton. Gitudluan kita sa simbahan unsay maayo o unsay dili maayo. Naana nato kung sa tong pilion. Naana nato kung asa kita nabilong sa maayo nga sulugoon, sa matinud-anon nga sulugoon, o sa sulugoon nga nagpasagad, nagpatuyang sa iyang kaugalingon. Remember, sa katapusan sa itong kinabuhi ining kalibutana, kita pagahukman gayud sa Ginoo base sa itong mga buhat ining kalibutana. Ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo maluluyon, pero ang Ginoo makiangayon. He is a just God. Hukman kita niya base sa itong mga buhat ining kalibutana. Busa makiksunan ko ni Kristo sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa. Pangayo nato ang tabang sa itong mahal nga Berhen Maria, ang inahan sa kanunay panabang. Nga sa ato ang pagpaningkamot sa pagpangandam sa itong tagsatag sa kakaugalingon. Tabangan kita niya nga makakita sa mga butang nga angay natong pagabuhaton, nga nagpakita nga kita andam kanunay diha sa tagsatag sa kakaugalingon, andam sa pagbalik sa itong Ginoong Hesukristo, andam kanunay kanus-a matapos ang kalibutan. Ug pangayoon nato ang tabang sa tuang Ginoong Hesus nga unta ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kaalam kanunay nga iyang ipadala, iyang ipadanag kanato aron mo'y magagiya kanato nga kanunay kitang magsubay sa matarong nga dalan ug makaabot kita ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog.